Nag-noise barrage ang mga relihista sa dakbayan sa Subo aron sa pagkundinar sa halapad nga korupsyon sa flood control project sa Kagamhanan. Alan, kumusta ang rally? Wala ra ba mi saka ang tensyon? Nagmalinaw ra ang gipahigayon nga lihok protesta kaganina nga buntag samtang sinugdanan pa lang kuno kini sa series of protest rally nga ilahang pagahimon. Gamit ang kaldero ug uban pa nagsaba-saba ang mga relihista nga gilangkuban sa Partido Lakas ng masa kon PLM sa downtown Colon sa Dakbayan, Sugbo. Samtang nagbarog nga nagsulob og itom nga gigapo sa mga kamot ni ining tulo ka mga tawo nga nagsimbolo sa mga opisyal sa ehekutibo, kongreso o sa DPWH. Gipangayo nila ang pagparesign sa mga nalambigit sa lapad nga korupsyon sa mga sangang buhatan sa gobyerno o ipapriso sa salaod nga nahimo. Nga dapat manubag, dapat parusahan ang kining mga naay kinalaman sa kanang flood control funds nga diin daghan ang nakinabang mga politiko nga ilalang gibulsa ang kwarta sa katawhan. Gawa sa Sugbo, nagpahigan usab ang makauban sa grupo o protesta sa ubang mga dapit sa nasod diin sinugdanan pa lang kuno kini matod sa opisyal sa grupo. Di man gani makapasweldo og tama ang atong gobyerno unya ihatag lang sa mga bulsa sa politiko. Samtang usa ka halapad nga protesta usab ang gikinahanglang idusan sa panaghiusa sa yanong Sugboanon batok korupsyon nga gilangkuban sa nagkadayang grupo nga nagpakabana sa isyo may tungod sa flood control project massive corruption. Himuon kini sa adlawng Domingo, Setyembre 14, alas 4 sa hapon sa Plaza Independencia. Bukas kini alang sa tanang mga tao nga gustong mutambong og mupadayag sa ilang kadismaya sa pagkawkaw sa kwarta sa Kagamhanan. Pangayon usab nila ang pagpapanubag ug pagpabilanggo sa mga nalambigit sa korupsyon. Ato lang gahinan kung gamay oras, no? Ang atong pagpadaya sa kasuko, kasabuyo, niining nagkagrabe nga pangawat sa kanang taban, no? Sa gobyerno. Ses, taliwa pa man sa init or kanilang kadismaya, kalagot nining controversial karon nga massive corruption sa flood control project sa Kagamhanan. Gipaniguro sa organizer or kaning convener sa kaning lihok protesta karong weekend nga ipatigbabaw gihapon nila ang kalinaw sa naasoy nga kalihukan. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.